tuig na mag-explore Miss Or na sabta. Sa atong segment karong adlaw, atong bisitahon ang duha sa 72 ka mga tiyada o majestic waterfalls nga anaa makita diri mismo sa atong probinsya. Usa lamang ang Misamis Oriental sa lalawigan nga daghan abunda ug laaganan. Pilgrimage site, nindot nga mga resorts, view deck, White Islands, Cold Spring ug labaw sa tanan, 72 ka waterfalls din hilang makit-an. Ang giilang City of Savior nga mao ang El Salvador adunay tulo ka waterfalls. Sa ilang syudad nga abunda gihapon og tourist destination, sigurado nga imong oras imong ma-savor. Tara, ug atong sudlon ang ilang duha ka waterfalls aron perfect imong adventure. Gikan sa National Highway, mutungas ka og 17 ka kilometros og sa Barangay San Francisco de Assis sa syudad, din hinato madiskubre ang duha ka majestic falls nga mao ang Abaga Falls ug Siquio Falls. Layo gayud tuod kini apan mapukaw ang imong gibati sa tubig nga labihan ka tin-aw ug kabugnaw. Malingaw sab ka sa Abaga Falls kay mubo lang kini. Pwede lang magpatungod sa imong pagligo-ligo. Ayaw lang kalimti pag-click sa imong camera aron memorable ang imong pag-explore sa Miss Or. Maka-caption pa ka sa imong social media og #newlaag. Ang Siquio Falls labihan kanindot. Talagsaon kini kung itandi sa ubang falls. Tungod kay pwede kang mo-explore sa ubos, pwede usab sa taas sa falls. Limpyo ug linaw nga tubig imong ma-enjoy. Plus nindot nga pormasyon imong ma-explore. Siguradong daghan mo question kung asa kini sa Miss Or. Sa pagkakaron, padayon ang pangagamhanang lokal sa El Salvador nga simintuhon ang ubang dalan nga lubakon. Aron puhon sa inyong pag-explore, dili na mo mahasol, apan kung hilig nimo og adventure, i-invite na ang imong mga friends ug duula ang tourism office sa syudad. Dili lang kana ang atraksyon nga makita sa El Salvador. Apan, there's many more. So aside sa Divine Mercy na ami tulo ka falls sa Sambulawan Falls, Siquio Falls, and then the Abaga Falls. And we have also mini island. So the name is Boriasol, located at the Barangay Mulugan, El Salvador City. We have also a resort here in El Salvador City, the Beachfront, and then the Blue View Resort. Dugang sa ilang city tourism officer nga dako ang epekto nga dala sa pandemya kung hisgutan ang turismo sa probinsya, labi na sa ilang lugar. Sa atong gisagubang COVID-19 karon, no, pandemic karon, nakahatag kini sa amua og dakong down sa amo ang tourist spot diri og sa among mga resort kay example sa among resort, dako kaayo ang nawala sa ilahang income, no. Pero aside sad ang amo ang local government unit of El Salvador City nagtabang po of course sa ilaha. Labi nang pagpangulo sa among halangdong mayo nga si Honorable Edgar Estegnes, iyang gidasig gyapon ang mga companies, ang mga resort, among tourist spot kung naadiri nga gitagaan gyud yung mga assistance para nga dili sa sila ma-down ang amo ang mga tourist spot din sa El Salvador City. Bisan pa man niini, padayon gihapon nilang gina-promote nga suruyan ang ilang lugar aron mas daghan pang katawhan ang mahatagan o panginabuhian. Gidalit na ako ang tanan, no, mga lumulupyo sa misnon nga bisita diri sa amo ang syudad sa El Salvador City para ma-experience ninyo kung unsa ka bungga kaanindot ang naa diri sa among El Salvador City, and uban ni kami para musurhay pa ang among syudad sa El Salvador City. Bisan ang pandemya, wala makapugong sa pag-arangkada sa turismo sa probinsya. Ginapaningkamutan sa atong amahan sa lalawigan, Governor Bambi Imano, nga dili babag ang COVID-19 sa atong pagpromotar sa atong minahal nga lalawigan. Saktong health and safety protocols ang atong ipatuman sa atong mga laag kaya makapatay nga COVID wala pa nahuman. Kini na lamang si Clarice Enterina, kanunay naghahangyo sa inyong tanan nga atong suportahan ang atong local tourist spot o ginsaktong health protocol lang ang atong kanunay nga obserbahan kay kining tanan alang sa atong kaluwasan nga makapatay nga COVID atong malikayan. Together, let us explore Miss Or more!